ako si Edith Tenorio, kay Chairman kon Kiblawan Vegetable Farmers Association. Karon guys, akong ipakita ninyo, itudlo nyo kung saan gyud pag teknik sa palya. Kasi magkuman mo pa ni ko magtanom ani. Isa pa ni kasimana nya, moabonon tani pero dili abonon to ani. Di kita pwede bisag katong hinubig na to, katong abono ani ko anay primerong tira ani. Dili pa ka pwede mo gamit atong urea. Kung magsintetik ka, ang gamit ako ni kuan complete o calcium nitrate kat napabulak sa mangga, pero kinigas ako na siya kapong kumbinari pag style. 1 ka kilo nga complete, 1 ka kilo nga calcium nitrate ug 2 ka litro nga katong organic na to nga EPG, katong kamunggay ug katong madikakaw na to nga gibuhat, katong giburo to mga isa ka bulan para nga kumbinar gahapon siya. Pero dili giningon nga bisag una sagol organic tadi kini pwede idikit nyo sa punuan. Nga kini mao man niya di ninyo habukan, madikit ko sa punuan gibubuyo kaya similar naman nalamlaw man siya katong nagbutag birmikas niyo gining anaon gas inyo ning habukan. Kaya ug mahabukan po ninyo ni ang style ani pag abono, dira niyo ibutang, ipakita la ko niya ni basta mag-abono mig lunes pon kay Sabado maron nga para matingog po ka paman mo kabok. Nani mong isa habukan ninyo tanan. Kada semana mo abono ani. Ikaduhang abono ninyo mo na tong pwede mo mogamit atong urea o complete usa kay kaduhang abono kung kuan pa man sa kaadlaw magduha ka semana kay mogamit ikatulong abono pwede na mo mogamit atong kuan urea na pagamiton niya nga mo tantong og organic pero synthetic ikong gamiton ang inyong timplada kuan 3 in 1, tulo ka dili kilo ha takos ta, tulo ka takos ang iyahang ang urea, 1 ka takos ang putas kung magsintetik mo. Pero kung naamoy kuan guys, panahon nga tutudlo mo to mong YouTube baka mao mo ato. Lami jung organic kay nakita na karon sa kuang palayahan. Layo ra kay pamunga ang sa unang synthetic pero kasi karon organic ang gamit. Ug magsintetik mo, inanion gyapon ninyo. I-distansya ginyo mga gikan sa punuan para surbol yung nga dili ma daot inyong palpaliya. Bisag mo distansya mo nga 1 ka dangaw for sure, pero isiguro apong hinlo inyong palya. Pero katong mis kita ko rin pwede tungalas dangaw diha niya iatbang. Pero simi bakilid gani guys, butang paranis lang bakilid pwede ipabor yung buo dire. Ang abono ani ang gidaghanon sa tubig tagsa pa lang kakuan, tagsak ka tinapa kada punuan. Pag ikaduhang abono mo to pwede na magamit og tag sa ka noodles bali 1 ka noodles 2 ka tinapa kay dag ko naman siya. Ito pa nagkinahanan ko sa daghang pagkaon. Pero kung ipakita ko niya ang katong pag-mix mo sa abono ni para makamaogin mo sa pag atiman ang palya. Kay ang palya gud patakaan na to di siya abono. Matingata nga di pud magkadimao yang bunga. Mao nga ako itudlo niyo para makatabang ko tong bag-o pa lang gusto magpalya kay ang uban jong nagagarden guys, wagin mag kurso aning palya kay nila pa hasol ko no nya di pud katima antigom atiman kay daghan kayong nang gardinay guys, pila na katuig ginardinay pudigi pasalig sa palya. Pero sa ako ang kabahin mas lamang ang palya atong istudyohag mahawad ka maswitos palya kay ang presyo sa palya di jud kay mo baba dili para sa ubang gulay nga example sa talong o sa batong. Pag mubaba siya guys, kung mamaligya ka man nagtag mo ikag palengke bisag barato hapit pa walay mo dawat kay daghan sila stock di para kung palya imong itagtag imposible jud sila mo dawat bisag magkabarato hutdon yung palit di para sa talong o di ba batong. Pag magbarato bisag pag imong us-usan jud ang presyo di pagid mo dawat ang tindahan kay mo tubag na ay mo ginang ikuan pugos ako para ako mahago og labay mo na ilang itubag kung mao akong style ako pataka og padaghan aning muba tanom ko batong ginagmayra talong. Pero ako adjong palya mo akong bulhuta bisag panggutanon ko ning palag tag 2 ka hektarya makapasalig ko nga ang akong produkto ma-harvest na dili nga dilian sa buyer kay sako lang buyer guys. Ang iyang limit sa kuha kay wholesale na akong buyer bangkiruhan ko na iya biya lapag 1,500 kilos yun nya kining 2 ka hektarya og di mo pwede man imong tungawag harvest di kang mamulapas ka sa limit mga kung mahimo katunin nyo ang palya total sa ako ang channel gitudlo na ko tanan ang technique sa palya para karon paghabok nga gika ang lami ani guys inig kada abono nyo kada dayon ninyong abono
inyong pahabukan. Inani ra style, pero paghabok ninyo ani, para ani naghabok na mo ani, maghabok mo. Ang habok ninyo ani kining yuta nga nabugdo, dili na niyo na ipaigo sa habok. Ari na pud mo aning yuta nga wala siya maigo sa guna kay ginuhagon ng sigag ukay diha. Ang gamot diha nagdaga na naggrabe na maabunuhan mo diri magkamang ng gamot mga putol sayang labi na katong roter kay ang roter nga gamot guys mo nay magdakop sa abono. Ipasan niya sa dako nga gamot mo nay mag-supply dito kay bali sa lawas. Ang nga roter og mga putol di na sa makakaon sa abono kay ang roter sa usang klaseng gulayon ang roter mo ni kibali yang mga baba kay ang katong dako niya nga ugat nortoy subayan sa abono padagan na sa lawas mga kini siya magtubo ni maggawas mo ito ang mga roteran eh di na nimo ukayo bugid na bugkalo na nya nakay hornal ang bugong tudloan nga dili ipalalom og dugsak kuhit lang ana kay inya indik abono na po ninyo gilay kadong abono itudlo gapon ninyo ani ikadong amo dire na po mo sa daplin mo buhuwad sa abono kay og dili ko habukan ni igdayon yung abono ay mahitabo na binang agtanik ulan mubalik ni siya plain mga rin ani magdikit ng yuta ba sa pa inigbo niya sa abono ani mukuan dili siya musul sa yuta kay dili man kang yuta hugot man siya kay labitang pagdikit na kinaulanan may itong inyong mahabukan kay ang yuta luag kang inighuwad ninyo automatic 100% nga abono musulod gid dito nung ato pong habukan kay di po siya pwede igo ni mo punuan labi na ni kun mayro pang abono besahan to matibas di ka pwede mo igo sa punuan kay kung igo ka sa punuan katong iya mga roter ni mga matay ito mga laya mga tingala kasi mo pala bisan ni sig abono pero aksya pula lagi ang mga roter no nga matay na mga ang abono gis pala labi nagpagkadagko kaya na bisa mog dagko na ni pagka pang tulog dagko diya ko tuloy subaybayan abono ani pwede na ilagyo yung abono ani kaya ang gamot ani times 2 kini ang gamot ani ron wa pa man si dangal pero ang gamot ani ang sa ilalom nagkamang naa man naa dapit dire kay times 2 ang gamot ani kaysa iyang tubo sa lawas moro na paabot na pud ang sul ani nga katong monitor na sa ikadong abono kay habukan siya punta ni para makamaog mo og maura